Sa tanang gipang baligya ang ilang mga ATM, sala na ninyo. Paabot mo sa inyong gipang baligyaan. Okay, so akong sweldo sa payslip 5,000 na lang. Yung mga na pwede nga loan sa teachers, kinala na mabili na 5,000. Dayon, akong ATM, giprinda na nako. Kay aron gamiton pod. Giutang na nako ako ang sweldo og 5 years. Meaning 5 years nga wa ko'y sweldo. Ang sobra sa ko ang ATM kay mga 400 moro na musod sa ko ang cash card nga gihatag sa asa ako nagprinda sa akong ATM. Og wa tay mahimo ana mo na ang tinuod di ta kalimod na. Lately, nahitabo wala ka release ang usa ka lending nga di mo siguro na bangko, no? Pero sila mo dawat sila og prinda nga ATM, wala sila ka release sa ilang mga customers ng mga teachers. So natoy daghan kayong reklamo. Then nigawas ni nga comment, no, kadong sala na ninyo. Na iba mga tao nga wala kasabot ana man. Huwan gani maglibog nganong ang mga teachers dili ganhan mo amot. Nga namo tay sweldo. Ang kay gikwenta man nimo og apil ang dili imuha. Gikwenta pa nimo og apil ang bonus sa teacher nga iyaha man to personal nganong giapil man to nimo kwenta. Nya affected ka nga na kay ATM, nya ang uban wala na ATM kay imong gikwenta lagi. Nasuko ka kay ang uban ni reklamo nga wala sila kadawat sa unsay angay para nila. No, na ubay nga na mga tao aron para nila better kay sila kay sa uban or mas arang-arang kay sila sa uban basin mao na maka pa feel nila nga mas angat sila kay sa uban. Nagyamay nga na ang mga tao di ta kalikaya na. So sa mga teachers nga nalain ani nga post na okay ra na mami, okay ra na sir, so di na sila kay basin maulagid sila, no? Ay gawa siguro kung kanang nagposa na may nagpakaon ako or nagbuhi na ako for 5 years, lahi siguro akong reaction, pero wala man siya natabang. No, naday tabang na siya og pasamot sa situation. So mga teachers ato ni og 1 tahon kaya na nato, no, nabuhi no kita sukad pa sa una. Antusa lang gamay, maabot ra lagi na.